RMN Listen Ring Anodan Basket Edition. Nay, unsay pangalan? Gaudius sa Aranyo. Okay, Nay, unsa mura sa tumabati, Nay, ang serbisyong straight to the point ni Radyoman Amaisel Miral. 8 to 9. 8 to 9 star. Buntag. Buntag! Ayaw mga kasama, sakto kaayo bang tubag? Ni nanay mga kasama, pila nakakatuig nagapaminaw sa DXDC? Dugay na Dugay dalaga na. pa. Si DXDC na gyud mi. Di na talaglangan mga kasama, ato lang ihatag kang nanay ang tuang panudan tawatan. Nay, unsay unod sa tuang mga sulod sa tuang basket karon? Bukog sa baboy, gabi, o Chinese pitsay, mga lamas. Ayan. So, murag makahigop kag sabaw karon, Nay. Kaigop na. Daghang salamat sa RMN DXDC. Kauban na to si Radyoman Aimee Ginita, Radyoman Joel Bray, Tatak, RMN! RMN Listen Ring Anodan Basket Edition.